Formal nga gablihan ng upat ka adlaw nga 17th National Organic Agriculture Congress o NOAC kagahapon Marso 21, 2023 sa University of Southern Mindanao USM Cabacan, Cotabato. Ang pag-abli gipangunahan ni Office of the Special Assistant to the President Under Secretary Joanna Paula Domingo, kinsa mao'y representante sa Presidente ug DA Secretary Ferdinand R. Marcos Jr. Sa mensahe ni PBBM nga gibasa ni Domingo, nalipay kini sa gihimong Congress ug pinaagi niini matubag ang kasamtangang problema sa natad sa agrikultura. Nagtuo si President Marcos Jr. nga ang organic farming mo'y usa sa mga paagi sa pagpreserbar sa kinaiyahan ug makatabang sa food security program sa gobyerno. Gisalmutan sa 400 ka organic farmer practitioners, advocates, local government units, academ ug uban pang sektor ang panagtigom nga usa sa paagi sa pagbinayloanay og ideya sa pagpadaghan sa mga produktong walay kemikal. Ang Congress adunay tema na maunlad na pagsasaka garantisado sa organikong agrikulturang sinaliksik. Gipakita usab atol sa tigom ang produkto pinaagi sa exhibit sa organikong produkto sama sa fruit wine, produkto sa kakao, suka, kape, turmeric, bugas ug uban pa. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe.